Abot na kami? Kamusta? Kamusta imong pagpa-check up? Okay raman kayo ko di. Ingon sa doktor, mauda ng lawom ni ako mata niya ng lagom. Kaya tungod lang daw ni sa stress. Always lang daw ko smile. Ako lang daw ikatawa pero may para ilis ka ng lagom maya, dili mang lalom. Okay ra kayo ko, oy. Gahin kayo di, oy. Gahin kayo di. Almost hindi ko masmile di. Ano? Maulit ko masuko ko. Ay! Oy, mauna imong anak, pre? O taon pre. Gamay pa man lagi. Ingon ka, dako na. Ay 14 naman gud na pre. 14 guwanga. Nga nang wa man na siya katubo, pre. Ay natao man gud na sa tinginit. Unya pa jud gipangalaan pa jud naglubi ni Mrs. Ug ang nakaapan kay kadto pa jud putot. Ay! Padre, unsa ko naman lang ni naturon? Nabuntis sa manjud ko sa tong kinawat-kawat nga buhat, oy. Sigurado jud nga masuko silang mamagpapaani. Ayaw ka bala ka. Pakatawhon na to ng bata. Og isalig na to ang tanan sa tua sa ibabaw. Oy bahala ka di Andre. Ay jud ko ninyo giamong. Kay Igor ginin taon ka naglimpyo sa pagtingin diri sa ibabaw. Ay! Hayo! Unsa imo? Naamoy bugas dirite? Wa! Naamoy tinapa? Wapod! Unsa ra maday baligyan ninyo din he? Ice truck yun. Ay, sara di ay! Wala ka kabasa ng ice for sale? O niya, ngano nangutana pa magagunsay ako? Ay! Nakuha jud na ko problema bayoy. Mahimo babay? Ayaw pag yun na nga imo harang problema? Kay sukat nga nagka-amigo ta, ang imong problema, ako na sad nga problema. Tuod, unsa may problema? Nabuntis sa lagi si Sima bay. Ha? O gaya nga akong problema o ang imong problema o saraman, aw kitang duha jud ang mga mahan. Ay! Bay, ikaw na'y bahalas kong anak ha? Kay mulargan ako sa gawas? Kay ba o ba jud kang ikaw rang ako masaligan nga amigo? Ay, ayaw ka balaka na bay. Kay makasalig jud ka, nga dili na ko pasagda ng imong anak. Ang akong asawa pod bay ha? Ayaw pod pasagdi. Kay basig man laki unya, og mapuna na hinunang akong anak. Ay, ayaw ka balaka na bay. Kay dili lagi na mapunan ng imong anak kung manglaki ang imong asawa. Kay nga naman bay? Kay baog man ko. Ay! Ngano nalipay man ka bay? Nga nasunog man ang inyong giabangan. Wala gibalingil na ko bay. Ngano man? Kay naapil man ang tagiya. Ay! Abay, tabangi ko bay bay. Sakit ka nga ako mata bay. Uy, kapuha ko na na bay. Gipiskat ka? Wa bay oy. Naunsa man day ka? Nga murag hubag man kay na. Gigabaan lagi ko sa mga isda bay oy. Ha? Nganong gigabaan ko kas mga isda? Ani man gud di bay. Sugdo na ko ha sa ding gibutangan ako sleeping pills ang tubig sa aquarium nilang lula nga dagang kay isda. O sige, sugdi na. Namasin ra man gud unta ko bay. Nga pinaagi sa sleeping pills. Mupiyong ang mga mata sa isda. Pero nasa iyo pra ko sa kong gituhuan. Kay wa man jud mipiyong ang mga isda. Na, mura. Uni ha? Mautong gi-check na ko ang tubig. Kay nagduda malagi ko nga ba sinugdan ni something ang tubig sa aquarium. Hinungdan nga wani talabang sleeping pills nga akong gibutang. Uni ha? Giunsa mo po mo pag-check? Gi-check na ko. Pinaagi sa pagtuslod ako sa kong mga mata sa tubig. Uni ha? Maula gito bay. Nga gigabaan ko. Kay mibalik man ako nga akong gibuhat sa mga isda. Kay sa dihang gituslo na ako nga akong mga mata sa tubig sa aquarium. Dito naman ko kay inomdom. Nga gipusan man dito na kong silim pertinganga. Ay! Eros nindot lagi din mo, eh. Ay, sa katoo. Lagi mo lagi kag si Julian Santos. Kuya, di hataban, oy. Ibaw ko. Jerjeron ka. Ay! Saling ko, musugot ka lang ka na ko, isa, rugay panumpa ko kanino. Nakuhaan ko ka na mga biton sa langit. Huwag ikwintas ko sa mundog ka. Ilong di atiban, oy. Agay! Kakakakuha sa kugmos imong ilong. Tuko na ba? Ay!